Magtukod og bag-ong Provincial Health Multifunction Center dinhi sa Isabela City, probinsya sa Basilan. Niadtong Biyernes gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa maong proyekto ug kini ang mahimong pilot area sa Universal Healthcare System sa tibuok Bangsamoro Autonomous Region nga gipahigayon sa Isabela City, Basilan. Ang aktibidad gipanguluhan ni Basilan Governor Jim Saliman nga nagkantidad og 15 milyones ka pesos sa PEO compound sa Barangay Eastside, Isabela City, Basilan. Giabagan kini sa Provincial Health Committee Chairperson Nasser Salain ug board members Muammar Muarip ug Monsoy Aramil. Matud ni Gobernador Saliman nga ang budget alang sa duha ka andana nga edipisyo nga adunay garahe alang sa dental bus ug ambulansya magagikan sa 20% development fund sa kagamhanang probinsyal. Sa iyang mensahe, malaumon ang gobernador nga ma-institutionalize sa proyekto ang healthcare system sa probinsya ug napili ang Basilan isip pilot area sa Universal Healthcare System sa tibuok Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Dugang gibutyag ni Saliman nga ang sektor sa kahimsog kabahin sa prioridad sa iyang administrasyon. Bisan pa nga dugang paniya nga daghang mga proyekto sa infrastruktura ang gikatakda nga himuon usab ang mga groundbreaking sulod sa unang isa ka gatos ka adlaw sa iyang katapusang termino. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.